igsuon ko diha kang Kristo, usa ka higayon ni ana, nakakita ako og usa ka programa sa telebisyon. Din akong nakita didto nga adunay mga panon sa lobo nga ilahang giatake o ilahang gikaon o gitagod-tagod ang mga grupo sa mga zebra. Luoy intawon kaayo ang mga zebra. Wala intawon sila'y kalaban-laban, batok sa mga gikan sa mga lobo nga miatake kanila. Matud pa kining mga lobo, mga wild animals ni sila nga klase sama sa pamilya sa mga iro. Dugang pa kining mga lobo kung moatake mangita gani ni sila og mga biktima nga kanunon, magpanon gayud ni sila sa ilahang pagpangita og mga biktima. Busa kung makakita na sila, ilaha gayud kining tagod-tagodon. Sama sa ako ang nakita sa telebisyon nga ilahang gitagod-tagod ang mga zebra. Personally, wala pa ako kita og usa ka lobo. Sa TV lamang. Mga igsuon ko diha kang Kristo, ako kana nga gipaambit kaninyo. Tungod kay diha sa tuang ebanghelyo nga nadungog nato karon sumala sa pagsaysay ni San Mateo, ato ang nadunggan nga ang ato ang Ginoong Hesukristo migamit og usa ka imahe. Ang ato ang Ginoong Hesukristo migamit og usa ka larawan diha sa iyahang pagpadala sa iyahang mga apostoles alang sa misyon. Unsa man ang larawan nga gigamit o imahe nga gigamit sa ato ang Ginoong Hesukristo. Atong nadunggan nga ang gigamit nga imahe sa tuang Ginoong Hesukristo mao ang imahe sa karnero ug sa lobo diya sa iyahang pagpadala sa iyahang mga apostoles alang sa misyon. Sa milabay nga mga adlaw atong nadunggan diya sa tong ebanghelyo nga ang atuang Ginoong Hesukristo nagpili sa iyahang 12 ka mga apostoles. Ug kining 12 ka mga apostoles, mga katambayayong ni sila sa tuang Ginoong Hesukristo diha sa iyahang pagbuhat sa misyon dinhi sa kalibutan. Kining 12 ka mga apostoles, mga kauban ni Hesus sa tuang Ginoong Hesukristo sa iyahang pagbuhat sa misyon dinhi sa kalibutan. Mo nang sa iyahang pagpili ug sa iyahang pagtawag nining 12 ka mga apostoles, gipadala sila alang sa misyon. Unsa man ang misyon nining 12 ka mga apostoles? Yes, gipadala sila aron pag-ayo sa mga masakiton. Yes, gipadala sila aron pagbugaw sa mga yawa. Yes, gipadala sila aron pag-ayo, aron paghinlo sa mga sanlahon. Yes, gipadala sila aron pagbanhaw sa mga minatay. Yes, gipadala sila aron sa pagsangyaw sa mensahe sa kalinaw. Yes, gipadala sila aron sa pagpahibalo sa tibuok katawhan nga hapit na muabot ang paghari sa Dios. Apan, wala lamang sila gihatagan og tahas sa atuang Ginoong Hesukristo. Hinuon no diya sa tong ebanghelyo atong nadunggan nga gipahimangnuan ni Hesukristo kining 12 ka mga apostoles sa ilahang paggadangatan, sa ilahang pagbuhat sa misyon nga gisangon kanila. Wala naglipod-lipod si Kristo diha sa iyahang mga apostoles. Wala nag-atik-atik si Kristo diha sa iyahang mga apostoles. Prangka ang atuang Ginoong Hesukristo nga ipadala sila sama sa mga karnero ngadto sa mga panon sa mga lobo. Prangka ang atuang Ginoong Hesukristo sa iyahang mga apostoles nga pagalutuson sila, pagataralon, pagabilangguon tungod sa ngalan ni Jesus ug tungod sa ilahang pagsangyaw sa maayong balita. Apan ang nakaanindot nini mga igsuod tungod kay gipahinumduman, nakaanindot nini nga gipahinumduman sa atuang Ginoong Hesukristo nga wala sila angay nga kahadlukan, wala sila angay nga kabalakan tungod kay
sa ilaunyang pag-atubang sa mga problema, sa ilaunyang pag-atubang sa mga pagsulay sa kinabuhi, diya silang pagsangyaw sa mayong balita, ubanan sila sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maoy maghatag kanila og kusog. Ang Espiritu Santo maoy maghatag kanila og kalig-on. Ang Espiritu Santo maoy maggiya kanila. Ang Espiritu Santo maoy maghatag kanila og kadasig aron dili sila mga luya sa kadalanan. Busa wala gayud sila'y angay nga kahadlukan ug kabalakan diya sa ilahang pagsunod sa mga lakang sa atuang Ginoong Hesukristo. Ang pangutana karon, unsa man ang mensahe sa Ginoo alang kanatong tanan. Sa ako ang pamalandong, sama sa mga 12 ka mga apostoles sa atuang Ginoong Hesukristo, diha sa atuang ebanghelyo karon, sama kanila muatubang usab kita og mga lobo sa atuang kinabuhi. Unsa man kini nga mga lobo sa atuang kinabuhi? Sa ako ang pamalandong, kining mga problema nga atuang giatubang karon, kining mga pagsulay o kining mga pag-anto sa tuang kinabuhi, makaingon ako nga mauusab kini ang mga lobo sa tuang kinabuhi. Nagkalain-lain ang atuang problema, nagkalain-lain ang atuang mga pag-antos nga giatubang, nagkalain-lain ang mga pagsulay nga atuang giatubang, nagkalain-lain ang mga hulagway sa lobo sa tuang kinabuhi. Naay mga ginikanan nga nagkaproblema sa ilahang mga anak tungod kay dili nakahibalo maminaw ang ilahang mga anak kanila. Naapoy mga anak nga nagkaproblema sa ilahang mga ginikanan tungod kay magsigi na lag-away ang ilahang mga ginikanan ug nibati nga sila og depresyon tungod kay walay kalinaw sa ilahang balay, tungod kay sige mag-away ang ihang mga ginikanan. Anaapoy uban nga nagkaproblema tungod kay natanggal sa trabaho, wala na sila'y pangita sa kinabuhi. Anapoy uban nagkaproblema kay nagkasakit-sakit na nagkasakit-sakit diya sa pamilya, unya naglisod sila, asay ipalit, asa sila mangita, aron ipalit og tambal. Pipila lamang kini sa mga problema ug mga pagsulay sa tuang kinabuhi. Pipila lamang kini sa mga pag-antos nga tuang nasinati. Pipila lamang kini sa mga hulagway sa lobo sa atuang kinabuhi nga atuang giatubang. Usahay kining mga lobo sa atuang kinabuhi nga atuang giato sa atuang pag-atubang nining mga lobo, nagdala kini kanato og kahadlok. Usahay sa atuang pag-atubang nining mga lobo sa atuang kinabuhi, nagdala kini kanato og kabalaka. Usahay sa atuang pag-atubang nining mga lobo sa kinabuhi, nagdala kini kanato og pagkaluya, no, makapaluya kini kanato dia sa tumpag atubang nining mga lobo sa tuang kinabuhi. Apan gipahinumduman kita karon nga isip mga pinalanggang karnero sa tuang Ginoong Hesukristo. Usbo nako, gipahinumduman kita karon nga isip mga pinalanggang karnero sa tuang Ginoong Hesukristo. Anaa kitay maayong magbalantay nga magprotektar kanato gikan sa mga lobo. Usbo nako, anaa kitay maayong magbalantay nga magprotektar kanato gikan sa mga lobo. Busa magmaisugon kita sa pag-atubang sa mga lobo sa tuang kinabuhi. Tungod kay ubanan gayud kita sa Espiritu sa Dios nga maoy magdasig kanato aron mubarog kita nga maisugon, aron mubarog kita nga malaumon diha sa pagsagubang sa mga problema ug mga pagsulay sa kinabuhi. Kun mahadlok gani kamo atubang sa lobo sa imong kinabuhi, ayaw kabalaka, ang Ginoo mismo ang moatubang niini alang kanimo. Usbo nako, kun mahadlok gani kamo atubang sa mga lobo sa imong kinabuhi, ayaw kabalaka, ang Ginoo mismo ang moatubang niini alang kanimo. Amen.